pahayom nga nagdawat. Sa pultahan sa simbahan ay pahayom nga malinaw. Church asyeret kasing-kasing limpyo mahayag. Dili lang pag-iya sa lingkuranan, kundi pagdawat sa kalag nga gikapoy ug nangitag panimalay. Sa hilom nga paagi nagalagaduban gugma, bisan walay makakita, tinuod ang buhat niya. Sa unang welcome nga malinaw kaayo ang gugma ni Kristo, makita dayon gyud diha. Dili para sa dungog, dili para pasikat, kundili para matag mo sulod mabati ang gugma sa Dios tayo. Church asyeret, pahiyom nga halad, sa matagtagat gugmang ipadayag. Church asyeret, kamot nga naggiya, padulong sa altar, padulong kang Jesus. Sa dagang tao malinaw gihapon, nagbantay sa kahusay uban pagpaubos. Kung naay luha andam mo pahupay, kung naay nalibog andam mo giyadayon. Dili makita sa entablado, pero ang buhat mo lihok sa kasing-kasing sa tawo. Kaya ngunang pahiyom mahimong binhi, nga mo tubo nga to sa pagtuo ug paglaom gyud diya. Sa matag pahiyom, ikaw among gisalamin. Jesus, ikaw ang among gipakita kanunay. Church asyeret, pagdayon sa pag-alaga, bisan walay makakita ang Diyos nagdanan. Church asyeret, kinabuhi gihala, sa matag pahiyom ang gugma ni Kristo among ipadaya. Salamat Ginoo sa mga dalaga nga nagalagat, sa church asyeret nga matinud-anon ug mapainubsanon. Ang among kusog ug pahiyom ikaw among gihatag, hangtod sa hangtod ikaw ra gyud among Dios.